Napay panahon ni suon nga may baluan ba nato nga ang espiritu wala na sa ato. Nabay panahon nga mahibaw nato nga ang espiritu naa pa sa atong kinabuhi. Unsa man isuon nga ma-feel nimo sa imong kinabuhi ko ang espiritu naa pa sa imong kinabuhi. Kung naa pa kay desire, kana bang nangandoy pa ka nga magbasa sa Biblia, nangandoy ka nga magampo, di ba? Kung wala na kanina sa imo kanang mga pangandoy nga magbasa ta, mag-Bible study ta, maghatag ta og mga tracts. Kung wala na siya igsoon ang imong hunahuna, tuwa lang sa kalibutan, kana igsoon usa na mga timaylan nga wala ang espiritu. Busa nga samtang nga ang espiritu naa pa din sa kalibutan, we will strive, no? When nag-ingon din nga strive, contend for the faith which was once delivered unto the saints. Ang kanang pagtuo nga gihatag ni Kristo sa ato, kinahanglan ato ginakawiran pag aron dili siya makuha sa kaaway, no? Aron nga sa iyang pagbalik igsoon, takos kita nadalhon niya sa ginharian sa mga langit. O din nilang kukutob igsoon, ako nagapangnaot